Muna mong baka nga gikan sa Bliss Lingion, Manolo Fortits, Bliss Lingion Multipurpose Cooperative. Dugay ni sa kuha pero still lang Ginoo ko. Idlas lang gyapon. Ambot. Nganlan ako nagpinili kay napilian ginako ang idlasan. Oh. Tan-awar ko na iyang dunggan, no? Oh. Nawala na itong iyang kato. Arang-arang na iyang lawas gamay. Lahi rin gining natay katigwayan o kinirang siging kumpay. Balik-balik raan ni yang gikumpayan. May laing kabutangan. Hakot sa kumpay dito sa kuan. Muna repit. Balik pa. Ya, di pa gikahinginom siya mga kamag-uuma. Nabog na. Kanta sugu ah. Nakaukit sa puso ko. Hai, pinili. Pinili. Oh, ini atubang ni siya. Ang runggan oh. Pinili. Hai, pinili. Apa kaon? Oh, daghang kay usik ba? Kung mais oh. Ulan-ulanon ni kay fit ng kuan ni siya ron kaadlaw hapit na ni sa sintak adlaw kung fit sa 20 ano sa sintak adlaw ni siya among mais di ni iwan no na impas na pod failure na pod ambot na lang sao na lang pinili sao na lang wala ko'y bakang ikabaligya hindi ni ako. Thank you.